Gaksa imong kaugalingon. Bisag kinsa pa ka, bisag unsa man na imong batasan, bisag unsa pa na imong kakulangon, gaksa imong kaugalingon. Dawata ang imong tinuod nga pagkatawo. Unsa ka nimo pagsalig sa imong kaugalingon? Kung wa nimo dawata ang imong tinuod nga ikaw. Nganong nasulti man kun eh. Namong gyud mga tawo nga gipiki nila ilang kaugalingon. Daghan na kayo ang nagpakaron ingnon. Naay nagpakanaa, bisag walang wala kayo. Napoy nagpaka-okay, pero sobra man di ay kamagulanon. Abi bitaw nimo, mas mulalom ang kasakit nga imong gibati kay imo namang giilad ang imong kaugalingon. Mailad lagi nimo ang mga tawo, pero di nimo mailad ang imong kaugalingon. Mubagsak imong confidence. Walang kinahanglan nga dawata ang imong kaugalingon.